Kita ng giti. Ah. Box to ya? Oo, kinanglan. Ah. Naan mo screwdriver? Yeah. Saan? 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 Lamok. Dagan na nagto. Sud na. Asam ka? Lamok lagi ko no. Dagan sila mo. Dagan sila mo. Paging. Kanas lamok. Bye! Bye! Aw kanang Dura. tiya kuan. Unsa man? Kanang murag katala nga gamay tiya ba? Aw, dia kato basig na angad ko tiya pakuan na kanang vice script or unsa. Kini Mo pa nag video. Ha? Lain din na siya? Di, kay nitaya man siya. Need siya og something nga maka anak niya. Okay. Ah. Nabli na? Sige ko ano kung kuan. So, nahuman ang usa. Ang na sa sa. Ako kapot, butang panguantanan. Lagi na kay ug magtrabaho ba niya? Hello vlog. Hello vlog. Hello vlog. Dada sa bidiri vlog. Hello vlog. Hello vlog. Human ganag shopping. Human shopping vlog. Dada sa vlog. Ada. Dada vlog, kuha vlog. Ang ganap. Asa lang. Ada bago, ada rang bago. Hello vlog. Hello vlog, darang bago. Dada sa bidiri vlog. Pa-drive on, mo drive. Kung anong electrician, may electrician. Palutoon, wow. Sus, Ginoo. Jack of all trades ko ni vlog. Hello vlog. Hello. Text. Hello, text ne. Ya, dia pa daghang kamunggay oh. Sus, tanawa asa ka. Hello vlog. Kumusta na mo vlog? Hindi na magminyog kadaghan vlog. Asan to? Oo, ibalik po dito. Susot na ito ba ha? Dara ba, Jesus, tanawa rin. Tungod lagi ni vlog. Tama? Ana. May kayo? Hello vlog. May kayo mo. Pag mo talaring suga. Okay, tara na. Nasigaan na po din taon. Who needs electrician? Who needs driver? Who needs cook? Kung kita mga jack of all trades. Kuan sa tiya. Who needs kuan kanang Who needs vlog? Hello vlog. Hello vlog. Ano na human? Human vlog. Sa ulo lang tani vlog. Unsa to ingon ini kagabi mo paong ini kabuntag musiga. Mo na siyang sugaa nga ini kagabi ko no mapaong ni kadlaw musiga. Maulong lang ganit na tiya may paipuspos. Kung sa'y pus niya. Naman, tanawa. Human na vlog. Sige, bye vlog. Pagkuhan ka nang mataga ka ba para ma-viral? Hello vlog. Pasaan ako vlog. Sige, kaya ako na mga i-post dress mga kay Rominta. Bye vlog. Sus kalami sa